Dunay hubog ni sayaw dito sulod sa diskuhan. Daghan sab ang nagyaw-yaw kay iyahang nayatakan. Patakalag tuyok-tuyok muligid-ligid sa lapok. Kung dunay magpaduol maglukod-ug bukol. Ang hubog na ni sayaw dito sulod sa diskuhan. Siya nalay kilantaw ug siya ang gibantayan. Ay magpakakalag bukod magwara-wara sa kamot. Ug kay daghan man ang naglagot maong nagkagubot. Giduol siya og tanod apan iyahang gituklod. Ang tanod kintaw na umod iburot ang simot. Hala patiri-birahi puspusi ang tanod naglagot wala na mapugni. Iyang kining gibunalan ug ulisi murag yun og si Bruce Lee nga nagkarati. Hala patiri-birahi puspusi wala na kalihay na igo yun pirmi. Nahayang ang hubog wa na